Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Hoy, trader! Manong ni Aka! Lola, tautang balik siya. Oh! Hindi ba mo? Dili! Oh, hoy! Hoy, tata! Asa magka? Uy, nausang magtusuto! Lola, sinikay. Nadagi sa higanting uwak sa barangan. Uy, usa! Klaro kayo nga gipatay na to sinikay sa barangan. Usa! Kinahanglan mapatay na ko ang barangan. Kinahanglan yun! Ay, to, ayaw na pagpangisog to ha, ayaw na pangisog to, kay paghikog ka ng buhaton ni mo, ha? Hindi, Lola. Kinahanglan may baw kong giunsa sa barangan, sinikay! Kamu na'y bahala din niya! Hoy, tata! Tata, asa makapaingon? Tata! Hoy, asa to siya? Pasilan, Hoy. nautsa ba to kung apo? Ako na'y musunod ni Toto, Lola. Diyan na mo. Sama ka, ikaw Andoy. Sama ka, magtanga lang ka diha. Di lang ka mo apil o gamam ni Toto. Oh, o sa magyod ay nahitabo sa lakaw ninyo. Nga nung nadagit man sa dakong uwak si Nekay. Ay, mao ni nahitabo ay pamati ha. Nikay ko. Di may mong di ko makabaws. Di may mong di ka makabaws, Nikay. Di ka may mong mamatay. Toto. Asa ka, ha? Asa ka? Ipanimaos na kus ni Kay, Roy. Kung manimaos ka, usa may mong plano, ha? Ha? Kung gusto ka itong nga palasyo, kinanan nga doon na kay ligong plano, Toto. Todo. Muna angan ni mong pangandaman sa may buhaton mo karon. Papa, kung may bawgon siya akong buhaton karon ay. Kung mauna, mamaligtas bahay nga bato. Kita ang tanan ang angay magplano sa angay na itong buhaton. Huh? Pero, sinikay no, saan lagi ito na ako? Ba mo ka? Kung sa may atong, sa may natabo ni Kay, wala kita'y mahimo. Ikaw na ta's pagbati og kaguol. Ang atong bugtong buhaton karon, mao ang pagtago una. Gika sa barangan ug sa daotang hari. Oh, uy. Unusa naman sa tong trumpeta? Anong gipatingog naman sa ron? Biyahe na ka na ang imong pwesto. May laing mo bantay ni Anang Shawa. Ay, salamat in taon. Abi na ko gani ragi ko sa prisuhan maasahin. Kinahanglang mo uban ka kanako. Ha? Asa mata? May laing ginghariay na usab kitang ilugon. Oh, unsa? Karon nga wa na ko'y kaaway. Kinahanglang ako na ang mahimong rayna sa tibuok lampirong. Kana yun. Unya, unsa man opisyal na gyud ko nimo nga sinaligan? Ha? Right no? Dali na. Sunod ka na ko. Nagpaabot nga ang hari sa dakong hawanan. Oh, Nangandam na sa atong pagsyong. Maayo ka na kauna-una ka pa sa pagbalik din eh. Aw, baka maon sa tang maminog tambagod, di ko preyani mo. Ikaw ha, ikaw pabuang-buang din ka, pabuang-buang din ka, luod-luod dayon ka. Kinalang sabutan na to ang una na tong buhaton. Ay, ako pa ninyo. Muhunon lang mo sa pagpakigbatok sa barangan ni Reyna Rosa. Oh, nganong imo man hinoon may bugnaon, Andoy? Sama ka no yan, Doy? Tuwag yan pong kampustas kontra, ha? Ay, naluoy lang ko ninyo. Ay, naibaw na ko karon. Sobra na ang gahom ni Reyna Rosa. Ugwa na uban nato sinikay nga ano na'y gamhanang pirlas. Ay, mas... Ayaw ko na pag-atubang na kukun mo nga ab ka dito ta. Naunsa man ka. Lula, inikay. Noon sa magirgas ni Kay!
ako nahimutangan. Kangit-git ba? Murag, lapok kinig na lubngan ako. Kangit-git gyud. Wa na kita ako ang gamahan ng perlas. Gusto. Kihagbong ko nila sa nagtuyok nga itong nga tubig. Kung mauna, ni ako sa ilahom sa yuta. Nalubong kong buhi. Nalubong ligid kong buhi. Pero, makaginawa pa ko. Buti pasabot. Nga doon ay hangin nga makasud din sa ilawom sa yuta nga ako nahimutangan. Kinahanglan makagawas ko din eh. Dili mahimo nga madaog ang daotang barangan. Magmadaogan kita! Karon nga ni anak kadako ang gahom sa priyas nga itom. Mabuhat na nako ang tanang angay kong buhaton. Sama sa pagsunog sa dili nako mauyonan. Saan kayo puntang saray ng perlas nga itong nga among nakuha? Nakakita mo ni ining gisod nako sa puntil nga itom. Mao kini ang akong gahom. Pinaagi kining perlas nga itom. Maangkon ta ang tibuok kalibutang lampirong. Mao ka na ang hitabo sa unahan. Mamahimo kitang gamhanan. Nakabati ba ka ma? Unsay ikasulti sa mahal kong hari. Malipayo. Ugma sa'yo sa buntag! Manggikan na ang tanan aron pag-ilog sa gingharian sa kasadpan! Mahal nga Reyna. Unagis ni Kay. Wanas ni Kay nga mo yatong tigpanalipon. Gibuka na may mong mga mata. O gikumo ni may mong mga kamot. Lula! Ali din! Unsa naman siya ka? Uy, kuya, wala malata ni mo. Ano may karat pala kang singgit ya? Tanawang Reyna, Lula! May bukay ang mga mata o napangumo siya! Hey! Tangon sa man mo, oy! Uy! Mabuka rin yun ay ang iyang mga mata. Saray na! Ay, daghan na siya og mabuhat, Andoy. Mangus mo na magali na siya usahay. Doon na gamay tingog nga mo gawas siyang baba. Kung mao ka na, hapit ni mayo ang mahal nga Reyna, Lula. Kinahanglan magandang kita. Ay, ngano naman saan? Ano May ba? abot karon ang atong tigpaniin nga pagbantay sa itong nga palasyo. Ug nakita niyang nangandaw na sab kini alang sa dakong gubat. Mauna na ang isulti sa barangan Reyna nga sa kupo nila ang tibok kalibutang lampirong. Wana, mauna niya itong katapusan. No, sa kanya, mo surrender na ka? Surrender. Leading man ayaw pag-surrender. Oh, tuod no? Oh, limot ka. Pero, unas ni Kay. Silang tunay kahong nga bubato ka ng mga dautang tao, Lula. Walas ni Kay. Ang Reyna! Nabog na usap ang usan niya katiil sa idaanan, Lula. Anam na yun naglihok ang iyang kamot og tiil to. Mahal nga rin na. Nakabati ka na mo. Kasi gusto namang may tabo, ha? Ako na. Usa ka ng Sa Lula. To. Miti urok na sa siya to. Mahal nga rin na. Kinalang maningkamot ka nga makaliho ka. Naibaw kong namati ka na mo. Mahal nga rin na. Nauli po na imong bana sa gahom sa barangan. Ug misamot na ni kadautan. Uy, imong mga mata, mahal nga rin na. Nagluha. Ayaw lang kagoon, mahal nga rin na. Basi natakihon ka. Sinikay na gyud ta atong paglaom ini.
ug walay lain. Oy, oy. Hala, puti! Salamat nga, mibalik ka! Ahin mang kamanang perlas ni Kay, ha? Ahin! Uy, baka nagsisisi ko purulo yung sam ka! Uy! Itoy! Balik dire! Ahin ang gahom ni Kay! Diyan ang bulula! Toto! Oy. Ay, balik ko na dire! Toto! Pasagdi siya, Lula. Siya lang ipasunod sa ito eh. Si Tuto lang. Uy, puti! Ahin mo ta! Pagitan ako! Oh, pagod ano mag-isinabot ah! Puti! Puti, ahin ka! Uy, naaram din ka na si Babos Bungton. Ay, may gagawin ni Nikay, ha? Iatag na ko! Uy, pinakaram sa kanahan eh. Ako lang gini siyang sundon. Kaya murag magpasunod yun siya na. Ako lang yung sundon. Kabugat na yung ilakang sa lapo ko Pero, hindi mahimamuhunong ko. Bahala na ka sa paingon kining akong gisubay nga kalapukan. Medyo hayag disunahan. Sino ba na ka na paingon sa gawas? Hain naman ni Toto, ay wa naman mabalik. Aw, pasag na lang to siya. Total, ang ito'y masab ang iyang gisundan. Ay, dili tumawa ang ito'y ining dapita. Dunay buti pasabot ang iyang pagbira sa purol ni Toto. Oh, okay, klaro na lang nga gusto siya nga si Toto ang musunod niya. Ay, unya, unsa may inyong plano karon? O ikaw, Andoy, tiguang ka naman. Naibaw na siguro ka sa buhato na toronay. Mutambag ko. Nga manago lang una kita. Kay anhin ining dapita mo agi ang pundok sa daotang barangan. Nana, nagkaduligid ko sayag. Kinahala makagawas ko niling dapita. Uy, unsam rin nasunahan. May naglihok sa gamayang kahayag. Oh, itong gana nga tao? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!